Parayong naghimo og simulation exercise ang kapulisan sa Mandawi. Pagsukod sa gipaspaso nila pagresponde og alarma. Sa usa ka gihimo nila karong adlaw, nakaabot ang mga pulis kapin sa 4 minutos. Ang report ni Nico Sereno. Sa usa ka simulation exercise, gidapit ni Mandawi Police City Director, Police Colonel Cirilo Acosta ang mga sakop sa media magpili og lugar bisan asa sa syudad nga parespondian sa ilang personnel. Human magsabot ang mga tigbalita, among gitunol ang lokasyon sa alarma kumbaga adto sa barangay Kanduman. The alarm is 10:16. I repeat, the alarm is 10:16. Send units to Angelicum Garden. I repeat, send units to Angelicum Garden Cemetery. Dihang nadawat ang komunikasyon, wa maglangan ang mga pulis. Gikan sa MCPO headquarters, gimonitor ang live streaming sa body cameras sa mga motorcycle response unit police. Samtang nagdagan ang timer, padayong gi-update ang mga responders, lokasyon nila, kinsay unang makaabot ug status sa alarma. Human sa 4 minutes ug 21 seconds, nakaabot ang unang nakaresponde. Nagsunod-sunod sa hinuon pag-abot ang uban pa nga mga pulis pagkahuman, butang nga gihangop sa city director. Dapat ang kapulisan ay within reach ng mga ating mamamayan in any situation po. As you have observed, medyo malayo yung ating area with our challenges of traffic and everything. We have arrived at 4 minutes 21 seconds. Kini ang deployment monitoring map sa tibok jurisdiksyon sa Mandawi City. Makita ang lokasyon kung asa ang mga pulis. Sa mga police stations, outposts, patrol cars, bisan ang mga pulis nga anaa sa field duties. Matod sa city director, mas gihigpitan ang deployment sa field bisan admin personnel dunay ingon-ani nga tahas. Para sa usa ka dakong syudad sama sa Mandawi, aminado ang kapulisan nga daghan og hagit aron nga makahatag sila sa insakto nga response time sa matag alarma. Apan gipasalig nila nga ila kining paningkamutan makahatag sa insaktong serbisyo sa mga Mandawihanon. Traffic, sir. That's why we utilize motorcycles. Even as our regional director has instructed us to form another team for bicycle. So that yung alleyways, yung medyo makitid na eskinita, we can... Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.